ani nga kagabion sa adang fellowship mi, na surprise mi magisuon kay wa magud mi na inform nga mag-share mi kalabot sa raising up the next generation. Amen. Pero sa in season and out of season kinahanglan mo kita maanda munta. Pero bag-o pa pud mi nahuman aning raising up of the next generation, pero di man gud siya dali-dali na to ma-constitute, no. Ngayon si Brother Ling kinahanglan gud balik-balikon og pahimuslan. So aron maumol gud siya nato mingson. Salamat sa Ginoo, bisan tuod niya na ingon nga nata sa usa ka agay. Amen. Kinahanglan gud ta makig-ambitay sa usa usa mingson. Salamat sa Ginoo nga ang pagbuhat sa Ginoo sa tao, gibuhat niya ang tao ingon nga sudlanan. So aron kasudlan sa Dios, no. So niya nang pagiha, dili data ingon nga gibuhat sa Dios sa aron nang kasudlan sa mga bisan unsa nga butang. Kun dili gibuhat sa sama sa dagway sa Dios, ingon nga ingon sa pagkasama niya aron kasudlan og Dios magsuon. Muna sa pamatigayon sa Dios, buot sa Dios nga mubuhat sa kagalingon diri nato aron sa tuyo nga maumol siya na diri nato magsuon. Aron mahimot ang iyang pagpadako og pagpalapad alang sa iyang pamatigayon. Alang sa pagtukod sa iyang lawas. So ang tumong day sa pamatigayon sa Dios, aron day matukod ang lawas ni Kristo magsuon. Pero sa raising up of the next generation, dili matuman ang pamatigayon sa Dios kung mapasagdan din nato ang mga kabataan. So gipakasama kuno ni siya sa usa ka pipeline ba nga dunay sana tulo ka section ba na tulo ka hotong, no, gikan sa children's work, young people's work, ngadto sa campus work. So wag gid untay gap ni may suon. Mampingan sila gikan sa children's work nya anda ko ang responsibilidad ani ang ginikanan. Oh, dili dai nato ni isalig lang sa mga magtuturlo o little shepherd. Oh, sa iglesia ba? So, kita nang ginikanan moy dako gakuhan kung unsa ang kaugmaon sa atong mga anak. Kay kung mapasagdan ang atong mga anak, kita pay manubag sa Ginoo. Kay gipial ra ba nat sa Ginoo ni nato, no? Mo nang si Brother Manuel pa, daghan kuno mga nagin nga yang people musulod sa iglesia. Pero ang atong mga anak napasagdan ni noon, nigawas na inyo sa iglesia. Pasiyaw ni Brother Manuel nga, asa man ka? Nagtagbo ang mga young people ba? Asa man ka? Ako, musulod ko sa inyong simbahan. Ikaw, asa man ka? Mugawas ko sa mong simbahan. Muginala ba nga, pasiyaw ba? So, nagsaylo ni noon sila. Dapat, unta ko no, mampingan na to ang atong mga kabataan. Munang, diri pa lang, doon na ginuntay pagtilog sa mga kabataan, no? Ikan sa gagmay pa sila. Munang diri sa 2 Timothy 3:15, ingon diri nga, "And that from a babe you have known the secret writings, which you are able to make wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus." So kinalan kuno sila ikan sa pagkabata nga masayod sila sa kasulatan magsuon. So mampingan sila. Di lang igo nga mabutismuhan ang atong mga anak, no? Mapreserve yun sila, no? Munang, ingon si Brother Manuel nga, nindot ikuno kayo nga ang mga bata, gikan sa children's work, mapreserve sila. Unya, di lang po nato pasagdan nga ang atong mga anak nga pantuon o children's meeting, no? Si Brother Manuel pa, kinanagid ubanan kuno nato. Kay, huwag to bitaw sa eskulahan kuno. Ubanan mga sa eskulahan, bantayan pa. Hulaton pa yun, hantun mga manuli, no? Oh, napai-snacks. So, pinangga kayo nato sa eskulahan ng atong manak. Pero dire sa iglesia, murag napasagdan ko, no? Kay, ego raman, sige, ato na mong children's work. Nga, dila na, di na ihatod ba? No? Dapat na ikuno, ato yun silang ihatod o ubanan. Kay, labi na ubang mga bata na maulaw pa, no? Kay, na may mga bata nga ulawon po. So, inana gid ang atong pagatiman. So 24 hours, no, ang atong pagatiman sa atong mga anak magsuon. 24/7 ang atong pagatiman sa atong mga anak. So bisan kuno sa pagpangaon, pagkatulog. So dunay wag yung undang kuno pagtilog, no, sa Dios nung kadato magsuon.
bisan sa pagmay-may no sa mga unsay mga maayo. Di lang kuno maghisgot tantag mga espirituhanong butang bisan matudluan sila sa mga bulaton sa balay no. Una, tudluan sila sa mga hinluon no. Pag-build up na sila ang karakter may soon. Di lang kuno na to nga pinangga man ang atong anak, di ginato ni patrabahoon no. Di baliktad na nga kinaiya may soon o kanang paagi no. Dili din na husto. Kaya yung ubang mga isoon ko no, di na napalabhon, di na napalutuon ng anak. Kaya pinangga ko, maluoy sila, mahago. Pero dili day, part na sa ilang pag-build up sa ilang karakter may soon. Kaya ron atong anak ko no, dili mahimong tapulan. Kaya ang kagamitan na ba sa atong anak, nagdepende ni, gikan sa ilang karakter nga maugmad sila, hantod nga maabot sila sa kanang mga pagbansay ba no sa training sa PTO Malabon kay di na sila matingali to nga uy inani dito no kita rebalay man laba di ani manghinlo nya manghinlog CR no dili sila ma sana makalitan ba no nakinanad naman sila sa atong panimalaydaan so bisan sa akong experience ako mga anak medyo na, nagsugod ko sa akong mga kamanghuran na nami sa elementary pa sila amo na silang gitrain sa Bible reading. Bisan dugay-dugay na to gasugod mi hantod karon ni abot tapos mi matiyo biya bisan dili kayo straight ba nga among pagpahimulo sa Bible reading kay sa una sa elementary pa sila sila pa magda nako pa Bible reading na ta oh karon mero isolisod na mo kay nagalagko naman nya naghanap pong tungos gadget murag maka impluwensya pug kaya ning gadget murag magahi-gahi na no pero at least na train sila gikan sa bata pa sa pagbasa sa Biblia kay requirements ba ning Bible reading sa pag-training o PTO o pag-training sa Malabon, masaon naman sila pag-training kung wala sila maanan o basag Biblia. No, bisan sa akong kabahin, adako yun siya o katabang may iso, no? Di yun pa muundang, no? Di lang igo nga ato silang mumahon, no? Sa mga material nga butang, atong, tagdon ang kipanginanglan sa mga material nga butang, labi na yun sa espirituhan ng mga butang may iso. Kaya yung sa tuyo, na ang atong mga anak, ang ilang kaugmaon, o ang kagumaon sa iglesia, dili maundang may soon. Kaya mingon si Bad Manuel nga, unsao naman eh, labi na nanami bagong plano sa inyong meeting hall, unsan eh? No? Gwapo ba kayo din? Nya sa umalabot ng panahon, wala na yung musunod, ani? No? Mahimo na lang kuno na yung tourist spot. No? Wala na yung mga magtigom. No? Kaya wala na may mga isoon. Mahimo ng awaaw, no? Ang iglesia. Manang salamat nga di pagid ulahi ang tanan may soon. So dili igo nga matrain day kuno ang little shepherd sa among gibansay sa Urquita na may monthly dito nga fellowship no. Previously no na may twice a month nga fellowship sa mga little shepherd. Isgot me usay usahon pagpadagan no kalabot sa children's work. No amo kay yung gitun-an po ni mga isoon kay di po pa may hingpit aning bahina no. Kay bago pa man ta na na-recover ang pagtuon sa raising up the next generation. Munang sa sakabahin, kami, bisan nun bisan ka, galiso po kami sa sakabahin, pero salamat nga, doon na po yung mga isoon, nga gigamit, no? Labi na sa pag-compile sa mga pagtulunan ni ini. Kay sa una, nagamit naman yung katong pagtulunan nga, nipis naman to, sterile, no? Katong yellow, ito nga, daan pa nga, di pa gito siya kuan. Kayo, sana, di pa kay ito, at least na magihan lang yapon tato bisan dili to inadto ang pag arin sa yang hanay sa yang pag compile sa pagtulunan pero tungod sa hayag sa Ginoo ni ning panahon na sa atong pagpahimulo sa raising up of the next generation dinoy mga pipila ka maison nga gigamit nga magcompile po sa mga pagtulunan munang bago pa po mi gasugod ito pa ming February sa tani February pa lang no atong bag-o na tong gicompile. Oo. So, kini, ang pipila ka mga district po, nagtuon pa po kay naman mga ito shepherd nga maglisod po sa English. No, mo nang amos lang encourage kung doon na yung mga young people nga kung pwede mo guide ninyo, mabay ninyo, kay ang young people, dali raman ka sabot sa English, no? Mo nang doon na lang yung pakigambitay yun. By cluster, muna mo ang Urquita po nga doon na sila yung pakigambitay po sa ilang cluster. Kalabo sa famous lang sa mga kabataan no? O kanang i-enjoy sa mga kabataan. Munang salamat sa Ginoo nga kinini nga paagi
di yun nato mampingan o mapreserve yun ang kagumaon sa iglesia mingson. Dili yun ta ulahin, ipaulahin ang tanan, no? Bisan tuod, para nato murag talitapos na, pero di yun ta muundang mingson. Kay importante yun nato, no? Ang pag-ugma sa mga kabataan, pag-tilog nila sa mga Diyos nung kadat, Diyos nung pagkadato sa Ginoo. Ay bisan bitaw si Timothy, lamping na preserba o nagamit si Timothy, pinagi sa iyang lula o iyang inahan, no? Ay siguro si Timothy doon naging kanunay nga pag-tilog niya, no? I-build up ang iyang karakter. Hantod yun siya nagamit, no? Munang si Timothy gisugo po ni Paul sa pagpalanog nining bahina sa pag-raise up sa next generation. Dili yun ni gamay nga butang mason, yung si Brother Lee, seryoso ni nga butang, apa nato san tuod kamulo pa ta o nagkaton pa ta nini, pero pinagi sa pagpangamuyo o pagampo sa Ginoo, mahayagan ta o magiyahan ta aron sa tuyo nga mampingan o mapreserba ang atong mga kabataan nining panahon na mason. Kalabi na kay ang gadget karon muna usa ka butang nga muilog yun sa atong mga anak, no? Pag sila pa nahimo na kununing sana kamoy magbantay sa atong anak, kay atong anak pag taga ang cellphone magpuyo naman, no? Di naman magdagandaga, di na maglaglaag sa mutang na moy wifi sa inyong balay. So di na laga ng mga bata ron, pero lisod na kayo saon sila pag preserba sa nining bahina, no? Kasi kaluoy ra gyud sa Ginoo, no? Nagdepende gyud nato ning mga ginikanan ang kaugmaon sa atong mga anak. Kay kung di nato ni sugdan karon, makaluluoy ang atong iglesia sa unahan, mayroon. Muna salamat nga nining panahon na ato yuning tunan mayo, mayroon kalabot nining pag-raise up sa next generation. Kay di yun ni siya sa yun po nga butang o gamay nga butang, so alang yun ni nato o alang po ni sa katuyuan sa kasing-kasing sa Ginoo. Amen. Dayon ang Ginoo.